dagko na may mga aping diya, ba't baka nahupong ko yan. Hi mga kamigs, good morning. Di ami diri sa bukid kay karon ang first communion ni Koreana. Niya nakasuot na siya sa iyahang dress nga white. Kay mao man gid na iyang kuan, nya Santa Mercy pod. Good morning. Simba ta guys. Si Rikla nagkuan sa iyahang motor washing. Ang mga bata pod manimba pod ning tanan. Paghulat sa mo sa inyong lola kay mag-video pa kuno inyong lola ninyo. Malilim, wala iya kwarta ni Kuan, amay. Nya magkuan ko tag sobre para misa pasalamat sa grasya nga atong nangadawat. Naapod tay ikuan sa nga sobre para pasalamat ta sa atong grasya nga nangadawat o sa ato pong mga kuan. Bukod na gino. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat. Misa pasalamat sa kanang grasya nga nadawat. Mga pananonggan ni Santo Misa, halad sa karong adlaw kita maghukusa sa pagsilibrar sa World Day for People with Disabilities of National AIDS Sunday. Kini nagpahinumdom kanapo sa atong responsibilidad isip Kristohanong katinimbang nga manginlabot ug mag-amuma sa atong mga igsuon nga nag-angkos tungod sa pisikal nga kakulian o mga sakit sama sa AIDS. Ipadayag nato ang gugma ug kaluoy sa Dios pinaagi sa atong mga buhat sa pag-atiman ug pagdawat kanila nga dili magpabilin nga duol lamang sa Ginoo apan upan usab sa atong mga kaigsuonon. Palihog mahindog ang tanan at awidon ang pasiunang sa August. Nangalan sa Mahal sa Anak o sa Espiritu Santo, ang grasya, kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana ang kaninyo. Mana sa Pagsuot sa ating pagkamakadayon, Diyos, di anak sa amhan sa wala pa'y katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Di anak, pili binuha. Usag kinaiya sa amhan. Pinaagi kaniya na mahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, ikanaog siya gikan sa langit.
Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-angko siya na makay ug aron mahukuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghangatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka Salamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mga ubang ug alagad kanimo. Imo ang kami nga magalawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Jose ang among obispo, sa tanan mga obispo, mga kaparian o mga diakono, sila nga nag-alagad sa imong simbahan, iyon man kini makapangan ganiya karon sa imong mga atubangan. Hinumdumi usa ang among mga isuon nga nangabakay, apil ang mga kalag ang gihanad o gihandom karon. Malaumon nga mapanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsutong sa kahaya sa imong naong kaluyi kaming kanan. Imo ang kami kangayan nga makaambit sa kinabuhing punhay. Uban ni Maria ang inahan nga unay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente Ferrer o San Alonso, o sa tanan nga mga santos nga nagatuban sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya miha kaniya, gihatag na kanimo makagagahon nga amahan. Diya sa kahiusa si Espiritu Santo, ang tanang tugod ng himaya, ang tuod sa kahangturan. Isip mga anak sa Diyos, at kung sa pito ng atong langit mong amahan. Dahan kay palit sila. Sige na. Palit na ling. Kaon. Wisi ako mamalilin. Ha? Wishy. Wisi ako mamalilin. Ayun ang junk foods. Wisi. Patata na lang. Pata na lang ako. Mamalilin. Tagpila ng rinbi.
Sabay man ako na dayon ma. Amen. Man ang misa, unya wala na dayon ang komunyon. Wa may kabalo nga wala din na dayon. La! La! Ay, saba ayaw. Tinigil ko. Ako lang. Ayun din, wala. Dayon. Amo na ako mulilin. Gulo ko diyo. Ang labaw ka sexy. Agay, pagka-sexy na ni Mother Del. Nani oh? Namra, guwapa ayo. Kung gani na ba? Namra. Nadautan mo to. Ano nga managay nilang kumunyo? Bren ako lang. Kubangakan. Ito na yung dala. Asa gaya mo dito nga padang ipanag-ingon mo nga at mo ka Lang, yung nataan na lang sila. Alas ni, alas. Ulit din yun may kikawa man diyo. nakita ninyo nga naa sila to sa jet, wag niyo adto. Wala din naman nagkitaan na. Pero may ilan. Agiles na nila. Ano lang sabot sa oras, wala sila nagtulong sa oras ang sila ni Auntie Ima. Kay sayo ba sila? Ling, abiyan ako Ling. Ang mga bata na pag abot sa mga bata nga wa diha, nanguli. Na pag abot sa nila di nga wa diha, nanguli sad sila. Nagkuanay sila. Mga kamigs, mayong hapon sa inyong tanan. Nagpalit sa Timayamiya sa isda nga gabon. Kilawon daw ni niya og kana ang ako po ning pritohon ang uban kay duha man ka kilo iyang gipalit. Unya pag ako sa niitak ang isda pag human dayon magtuba kog saging kay saging among ipare sa kinilaw. Na ato na ning pritohon ang isda. Ato na ning pritohon ang isda mga kamigs atong itikwan kay para ato ra din diyan daw mag tuba tag saging. Hindi andan hiyo kay magkuanta magtuba ta sa saging para makatak-ang ta sa saging kay kamulo pa man pod si Ate Mayamiya edit. Kami sa saging Siya magagda na. dito sa sapa karon ni maghagal ni si Bintoy pinasan ani saging. Kay ipare sa kinilaw og piniritong amag. Ambot ito ka sapa. Wala ka sa kapag gula ka to kay. Hindi makarot karon ang kaunon. Bugtok. Bugtok sungka. Buang naman din sila.
to eh. Ya, di silang lang naglungag diri sa saging sa gawas. Ya, problema niya kay digsiga yang kahoy. Aw, Ay, pag basa gyud. alak-alak. Alak-alak to ra dito, tanduay ra ang alak. Ano to, masad na. Sila surulok. Ya, si mami pod naghinlo siya sa agkilawon kay Ako'y magmaniho dani kay para lamig kaayo ang atong kinilaw Material karon. na di kayo. Wala na maguni ako kay gaan kaayo. Isos Ginoo ko. Tabla pa may. Hi mga kamigs, good morning. Kamera man ni Raymond dire nabilin duha. Siya nanilig sa silong kay ako po dire sa sulod. Manginlo kay pagkahuman magtugbo nga po din ko kay mangumpra. Nya. Magpalit na lang po din ko karne para sa among lutuon. Ugma maghumba ra kog 5 ka kilo. Daw mag-spaghetti din tagamay. Para pag na mag-anhi din ni atong kuan makakaon pod. Sipi ni Riri ang saging kay para makatulo yang tagok. Ay mo ni atong ipare sa atong humba. Magpalit ra ko sa 5 ka kilo din akong humbaon tanan daw mag-spaghetti din ko. Para naatay ikaalagad og nay mag-anhi-danhi ha, naatay ikabayang. Agay maglungos ng mutino. Ha? Nya kini siya nagsabaw ko kay gitagaan man ko ni Nestor sa gitagaan man mi sa ni Nestor sa karne na ako ning gisabaw. Yang papa ni Nestor nag-ihaw man nya. Si Nestor po nagtabang mo siya dito pa nag-ihaw siya may nag-ihaw dito kagabi na gidadaan po ko niya og karne na akong gisabaw ay nabili na to mo saya mo ipanihapon para ang akong paliton unya nga ang humbaon para na jud siya ugma sa kuan sa pista na gyud. Sige hukas-hukas re kay tangagon ka. Nana ko'y mga bisita guys. Wala pa ta kaihaw ah. Oh, sunod tuig na tag-ihaw. Oh, karon kuan sa niya. Oh, Deas Pader. Wa man na dayon ilang reunion. Aw. Ipalit na sa Makagaba. Oh, di ana. Tiwas ang Makagaba. Pagkaon ba ni laoyaw? Nakalauya tag sayo kay gitagaan man ko ni Nestor sa karne. Namo ni akong gilauya. Unya magpalit ra ko niya sa para humbaon. Meron na muli
Ano yung tagagaw ka?